Please subscribe. This is Lex Fino Blog. Tripolar, Remy, Roro, o Grapi. Kapuyag dagan oy, pero lingaw. Mao gyud. Lingaw oy, lingaw oy. PSI. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Blog. Gani. Ingna lang gyud nga hinay kay ka. Diyan na sa talinyo na. Ha? Bago na ganito na ako manugdagan, duwa na sa ta. Wa ka kapuya, Remy. Dagan mato ganina karon mag hide and seek na punta. Tago-tago ba? Oh, gabihan ni mag energy Remy ha. Ah. Energy man kayo. Bilibay gyud na ako nimo bro oy. Sige na. Ah, Lino, sige na. Eh, kay hago. Ha? Ako gyud. Oo, lang-alang, alang-alang. Mandawi. Ang ang ama si Mia. Dugay kita makita og siya ang hagugod kay di man gina siya makatulto nato. Ikaw gyud, Remy, ha? Imulit ko karon na yung binuangan, ha? Tinod bitaw na. O sige na, ikaw na lang, good Lino. Ah, sige gud. Lino ka. Yeah! O, sige na. Oh, sige na, Yeah. sige na. Tago na ta na. Okay, tara. Yap na ko. One. Yap ko, Asa ko tago, ha? Asa ko tago? Tago na mo ha. Dito, ato ang dakong kahoy. Alas unahan. Pagdali ko, ato ko tago. Four, three. Nine! 10! Oh, andam na mo! Pagitaon na tamo! Ah, laruas buhok! Ah, boom! Ay! Ah, kuya, oy! Paano tika? Ikay ako sunod ha? Ah, paita, oy, kita dayon ko. Yeah! Remy, gawas na niya! Kita na tika! Remy! Remy! Hala, Remy! Niya nang imong tatay oh! Lino, ay si Remy, ha? Ah, ako pang gipangitanoy. Ang nag-hide and seek man, Minoy. Ah, unsa? Tago-tago ba? Hapon na kayo. Nagduwag yapon mo. Na, Remy ay, di gid mo andang. Ay, bidag ni bata. Remy! Unsa man? Mugawas ka na si mong itaguan o dili. Kaya ako'y mukuha nimo. Remy! Tay! Nana, tay! Ay, Tatay sa doy. O pag gani may mga magduwa-duwa. oh, unsa to? Duwa. Duwa gyapon hangtod karon? Ganiya pa kang buntag din sa basakan sige duwa. Ha? Nya mo gabi ng duwa gyapon? Wa gali ka katabang nanay nimo sa mga buluhaton subay? Kaya naman ko ng nanay god. Ah, mutubag pa bagay. Ala, pauli na. Sige na. Oh, oh. Remy? Huy. Naminaw ka ko? Ang lagi. Pauli na. Oy, paminaw ha. Kuhaon ko tong kabaw nga akong gitugway. Nya mo pauli ko, ha? Dungan tinanay nimo og panihapon. Sige na. Pauli na, Remy. Sir, dili pa ka naman pauli. Pauli yun dyan ta. Kung pauli oy. Ha? Sakto. Magduwa. Magduwa sa ko ining takyan. Mahalag ako ra. Di pa masam kayo ngit-ngit yun. Kung mapauli ko, sugo na kong nanay. Hindi ko eh. Kunyara kong pauli kung ngit-ngit nagmayo. Magduwa ko ning takyan. Ah, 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 mayuhan na ako eh. Ah, magduwa pa ko. Ah, yet. Na naman day ka. Oo, gabi naman. Sa man, wa pa ka mahuman niyang was-was Ay, niya. wa pa lagi oy. Ang saong ubay-ubay man akong gilabahan god. Ay, mas Remy. Wala'y katabang nimo. Sa Remy? Wa pa man mauli. Siya! Wa pa mauli si Remy. Mao lagi. Wa pa may Reming may patimaw din hi. Bida gini bata. ah. Naadik na gilis duwa. Di pa pauli naman tanong ko kanina pa. Mao ba? Uy, apasa to ikagabi na baya. Aw, ikaw na tiwas ining akong gipangwaswasan. Okay, akong apaso sa Remy. Ayaw na. Ulungan na ng gibuhat ni Maria og pahuway na. Nah, madag pahuway ba uy. Di ko eh, tiwason ko lang ni. Hapit naman bitaw ni. Dayon mag-andam pa ko sa atong panihapon. Buong apasa na to sa Remy, aron inig pauli ninyo, mangaon na dayon ta. Oh, sige, sige, sige. Singutan ako eh. Bilis lang, di nga man sa kunitak yan. Ah. Oh, hello. Niya man di din ni bundo. Ingon nila, may nagpuyo ko din nga nuno sa punso. Oh, dili mo na to. Ang duwindi. Di ko matoy. Ingon tong akong usa ka amigo. Nga, anay ra ko nung nagpuyo din he. Pero, unsa ka hakon? Akong suwayan. Akong pagawason kung kinsa man ang nagpuyo din na. Sige ko na, bi. Psst! Uy, ay nagpuyo diha sa bundo. Gawas ko na mo. Oh. Ah. Gawas ba? Di di mo manggawa dya, pati lang ako, bi. Mm. Da. Remy! Oh, si tatay. Ngalang imo nang Mayong patilan ng kamay pagpaminaw buntod, ha? sa Lex Pino Vlog. Makasaka ka gani ano. May mga nagpuyo ba ang dili ko ato diha? Di ba na tinuod mo? Anay naman nagpuyo din na. Peter, eh. Maanay ka bitong pagkabaan ka. Gusto na na. Huwag sa magkasultihan. Di ba ganiha pamantag ng kagipapauli? Di pa man ko naman pauli, bi. O mao lagi, kang imong ganahan, magsigiram kag duwa. Sus, ni mo na unsa ka man taon. Oy, Remy. Ang imong kaduwa, no? Kanila nang pauli sila. Pero ikaw, niagyapon ka sigawas. Gabi na kayong dako. Gaya na. Oh, kanina pang nagpaabot imong, imong inahan dito. Huwag ganin mo tabangis pagpangwaswas. Kapoy. Ah, sige kaligong kapoy. Pero duwa na kani isgutan. Huwag kapoy-kapoy. Kaya na. Mamauli ta. Yung manihapon ta. Tatay sa doy. Ay, lagi pa sige gahi si mong oo. Budalan tama ko na. Dali na. Kuta! Ay, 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 ay! Salbakuta! Sakitan sa kong lawas, oy! Ouch! It hurts! Kapag atong Remy, uy, kilap na lang atong balay. Salbakuta! Iyan yung gigupa nga tong binayanan. Ah, bantay lang yun tong bata. Salbakuta! Nakatilaw siya na to. Kinahanglan siyang silutan. Unsa may atong ipahamtang nga silot atong Remy? Ha? Bro Rafi? Unsa? Ah, basta! Salbakuta! Kinahanglan tudluan na dun siyang leksyon. Di mayo yung gibuhat. Salbakuta! O mga adlaw, ah, pagkatilaw kang bata ka. Dagan-dagan pa ta! Dagan-dagan pa ta! Dagan-dagan pa ta! Hoy, mga bata! Ay! Paghinay-hinay kulong mo. Tay! Madaot ang mapananom niya. Mga pilay na. O, tay. Uli na lang, Mary Mi. Oy, kay hapon naman sad. Ikaw, ah, huwag man yung duwa, oy. Basta na batian ninyo. Di pa gani dugay ta nga nagduha. Basta, Remy, unsa ba? Ay, pastilan. Papaulian na sa Slino. Basin, pangitaan sa silang mamagpapa. Ay, bitaw Remy. Naibuyit, are nami si Kuya ha. Sige, sige. Ay, naunsa ka man in taon, Remy. Imo man among lang imong mga kaduwa sa imong ka-addicts duwa. Nag-enjoy man sa jud sila ko. Ah, nag-enjoy. Hoy, ikaw ba, ikaw ba? Mga tarungan gyud ka, eh, bisag naghinubra naman ang imong ka... Sus, buti mo wala ko sa buti mo anak ka. May pagpauli ka, nya tabangan to nimong inahan sa mga buluhaton sa bahay. Buluhaton sa bahay na sad. Ay, ba, ba, ay. Murag, kibot si mga ano. Ikaw, sus, ba, ba, mo. eh. Nganong dili man nimo tabangan ang imong nanay, ha? Ha, Tabangan. Tabangan. Kaya raman niya gud. Ah, unsa ko tay kaya. Kaya mo kat. Tabangan. Oh, kadaot itong imong inahan. Ikaw ba? Kapoy. Kapoy lagi. Kapoy na sad. May paduwa. Kay bisan kapoy, lingaw man. Ah, malingaw bitaw kung mahinaikan tikang bata ka. Sige na, uli na. Tatay, oy. Pauli na lagi, Rime! Ikaw masagod nak. Kada imo tinubagan ba? Mao na hinungdan nganong nitaas tong tingog ni tatay nimo. Bisod gaduan ako. Uy, Remy, may hustong oras para sa pagduwa ug may panahon sab para sa mga gimbuhaton dinhi sa bay. Uy, Remy, naminaw ka ba nako? Oh. Oh, nay. Unay niya sige nuktok. Minom ako ni mo, good. Mura kag wa maminaw ako. Oy, Rime. Unsa ka may taong anaka ka? Naglingkod ba ang taong kaniya, uy? Nga nung wa man mo tabangin ang imong nanay? Mana magkugtabag labagod. Unya, kung mo kay tabang kag laba, di na lang ka mo tabag hay-hay. Tatay sa doy. Ah, ah. Mga lagi ko, mga yay ko. Ah, ah, oy! Remy! Da. Uy, unsa ka ba, oy? Imo man nang gihog ang mga linabhan. Nabuling na yun na. Unsa ka man taong bataa ka? Uy, pag-amping sa taon, uy, kay lisod ug kapoy kay manlaba. May pang ako mga classmates. Relax lang sila sa ilaha. Dili sila sugo-sugoon sa ilang parents. Dili lisod-lisoron. Ako, lisod-lisoron ako ninyo. Unsa ta sa to? Sila dili lisod-lisoron. Galisod na kaniining kahimtanga, Harimi. Ang angay magani unta sa usa ka bata nga parehas nimo, makamao ka na sa mga buluhaton sa bay. Og angay mo tabang sa iyang mga ginikanan. Oo, oh, hoy Rime! Tapo na. Rime! Ay, Ginoo ko buyit na unsa naman taon ng imong anak. Uy, lisod naman kay na pitulon. Ay, Nagkadako no, nagkabadlungon. ambot niya ng bataa. Sige lang. Ako'y bahala nga makigsulti niya. Pilino, Mia, apil ko na inyong duwa ang takyan, B. Ay, di mi makigduwa nimo Remy oy. Ano man, hadlo ka mapildi na sad ka nako, no? Hmm? Taka lang ay. Dili no. Basimbag masukoy mong tatay ba nga nakigduwa ka namo. Oh, katugan ning nagduwa ta, mura mo itong nasuko sa tiyan namo. Sige na, good. Apil ako sa duwa ninyo takyan, B. Ay, dili lagi mi. Na, lino, lino, tanan na. Adto na lang tas unahan duwa na. Snub naman kini si Lino hinoon. Di naman tingog-tingog. Hino, ayaw ko niya biyay ba? Balik mo ba? Duwatan ninyo. Mga bad ba yun ninyo eh? Mga bad din sila. Di na sila makikamigo na ko. Bahala sila eh. Ah, dali na, Buyet, mga pinata. Maayo, maayo. Kini, kahumot si kape. Maayo hinon aron, mainitan ang akong tiyan. Oh, mao gani giapilan lang ta kag timpla. O, nasa pandesal, oh, init pa. Ah, salamat, salamat, Nit. Ah, lamia, uy. Lamia, gyud. Oh. Hay naman sa di sa Remy. Mapamaligi mauli hangtod karon. Ay, pamandi ay. Ay, nagduha sa tiyan itong bata. Ay hinay noon, ingna nga nanluod noon to. Nanluod Ha? to nimo. Ah, grabe. Nganong maluod ba kuno siya nako? Imo to nakasab-an. Ay, usaon ka nato ng anaka, Buyat sa? Usaon ka nato na siya sa pagdisiplina? Ambot, ambot, ambot. Wala sa kumahibaw. Di ko ganahan nga, mahimo kong physical niya. Bisan ako, Buyet. Pero, usaon mo gyud nato na nga mausab na siya? Sagdi lang. Karon og mauli tong bataa. Ako siyang istoryahan. Di ta mohunong sa pagsulti niya kung unsay husto og sayop nga mga binuhatan niya. Kung magmatngo ng bataa. Di ta angay magwad-an og paglaom, anet. Si Remy lang ang bugtong tang anak. Kinsa pa may laing mutabang niya, kung dili kita. Dili ba? Boyet. Kung dili siya ganahan, ganahan makigduha nako. Aw, ako na lang usa. Lingaw ra bitaw yapon ko. At least, wa pa ko'y konta sa pagduwa-duwag takyan. Maayong pagpaminaw sa Paano Lex lino Pino ni- Niya, Vlog. oy. Mangita ra bitaw gyapon to nako. Basta kay ako, di ko mahunong sa pagduwa. Kanindot naman ini ha. Kaysa magtambay sa bahay, nya sugo-sugoon lang ni nanay. Kapoy liho ko eh. Ay pa magduwa. Ah. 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 Uy. Ala, asa na to kontak yan? Kusog di kina akong pagkapatid. Ay naman to. Agay, aray, sakit eh. Naigukustak yan. Kisa may naglabay ini. Hoy! Kisa yung nagitsan ako ninintakyan. Kisa naglabay na ako ninintakyan. Naigukus ko ngo. Kinsa ka? Salbakuta! Kung di talaga lang magigduwa ni mo, kami na lang imong kaduwa. That's right! Oh, tingog. May kagman tingog. Nga nadungog na ko. Ay, meron dupita ang tingog. Oh, Salbakuta! Doko, Rimi, ug imo mig makita. oh, ha? Hala, mga duwende. Ako si Rafi. Ug ako sa si Roro. Pwede na ta imong friends. Oh, ah, ah, ah. Tinuli ako nakita. Bi, hamgos mata, bi. Ah, Hala. Oh. Wa ko magdamgo. Tinuod mo? Lain sa kay dili. Wa ka magdamgo uy. Salbakuta! Kami ang imong mga bagong amigo. Salbakuta. Di mamugikan. Ciao! Salbakuta! Diyan sa bundo. Yes! Halo. Tinuod gid ay nga dunay nagpuyo diya sa bundo. Salbakuta! Oh God, kami ni Roro. Bakuta. Dali na, Rimi. Tuwa na tag, takyan. Pasin ka na ang Jackson Paul Rafi. Aron mo tuon siya nga tinuod ka nga mga duwende nga iyang nakita. Salbakuta! Magpakitang gilas ka, Roro. Dali, ipasa na ko ang sakyan. Okay. Be ready. Ah! Ah! Oh. Ah! Ah! Imo na sad. Ah! Hala. Nag Ikaw! Nagpasahay sila sa takyan. Gi! Tinuod gid ang ako nakita. Mga duwende sila nga gikan sa bundo ug gusto makigduwa nako. Kita! May mga bago na kong friends. ug mga duwende pa. Salbakuta! Andiyan na, Rimi. Mutuo ka na nga tinuod, mi. Wow, kutasoy! Hope mo tuon na ka, Remy. Ugod. Kitago ko ninyo ron nga nagduwa mo. Sige, migo, migo na ta ninyo. Migog miga na ta ninyo. Pwede ko maapil og duwa. Sure! Sure. Okay. Ang bining takyan, bi. Ako na sa mo patid sa takyan, bi. Sawa ninyo, ha? Okay! Go! Uy. Naaraman niya sa tugkaran si Remy. Nauli na siya. Pagsa Ug sama sa gihapon. daw. Duwa lang gihapon giatubang. Ah, ah, malipay yung bilang duwa. Mura magduna sa ika-istorya, oh. Ay, naunsam ni bata. ah. Kita nimo? Bisag unsa lang gimasuod sa una-una. Wala. Mag-istorya nga maurang usa. Oh, ha? Oh, eh, awaw. Ay, ay, pasagdan ko lang una na siya eh. Unyang tadaod, ako siyang pakigsultihan. Mayon ninyo mo duwag takyan sa? Of course. Salbakuta. Dali ba, Roro? Makikita mo doon ang takyan. Di ba? That's our expertise! Ang sa ganito inyong mga pangan gani? Ako si Rafi. And I'm Roro! Rafi. Sukad ka ron, kami na ang imong mga bagong kaduwa, ha? Oh, tinuod yun nga namong puyo dira sa bundo. Oh, pero imo manggiguba. Oo, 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 oo. Okay! Oh, Kikuba ni mo among balay. ay, ala no. Tinuod si siya ang gingon ni tatay nga may nagpuyo din na sa bundo. Tempa, ano niya man mo? Inyo ko nga kwaon? Og nganong amo magang kuwaon. Asa man ka na mo dadon? Ngay mo manggiguba ang among bay. Sorry ni Min. Wala man ako, wa man ko kay balobi. Nga na di, nagpuyo dira. Jawa sa mga anay. Ay, kay maon ako. Ana na lang mi puyo sa inyo, Remy. Ha? Salbakuta. Bitaw. Ha? Di pa ka ana. Permi kang magduwa. Basi masuko ninyo sila si nanay ug tatay kay di man to sila ganahan nga kanang pirmi ko moduwa. Salbakuta. Ha? Nganong mansuko man sila? Nga bata man ka. Natural man yun ang ganahan ka magigduwa. Ah, bitaw sa sakto sad. Salbakuta. So, ato na may puyo sa inyo. Ha? Yay! May kay nakauna-una kagdungan na mo sa panihapon, Remy. May Abi kaniya pa ka, Remy. namog, magduwa na lang jud kas tibok adlaw. Ah, mao. Di sa dulo ka bati og kakapoy, no? O mangoy kapoy na moduwa gud. Makagutom lang. Oo, mulang gutom gyud. Mong sige kaon diha. Oh, nene apay kanon oh. Oh, oh, oh. Puni puni puni. Puni nang imong sudan oh, puni. Tay, nay, sorry day sa kung nahimo ganina. Hmm? Anak bundak-bundak ko. O, Maayong akong ilabay pagpaminaw ang sa Lex Pino Pahayay og Live. tato nimo nga linaban. Salamat into ang kinagsorry ka anak, Remy. Ako Kami pa. sad si kami sa tatay nimo pasaylo asad mis among pagtratar nimo. O nga inadto ang among pagtratar nimo ba. Bitaw nak. Siyempre, imo ming mga ginikanan. Angay lang nga, kami ang modisiplina nimo. Ang mutudlo nimo sa insakto ug sayop nga binuhatan. Kay bawo naman ko ko, tay, nay. Maong di na kinahanglan, kaya niyo kong kasabaan. Yeah. Isa pa, di naman, di man ko daotan ang akong ibuhat yun. Na unsa ta unsa to Remy? Ah. Dili dautan ang imong gibuhat. Dili. Ay, Dili sayop nga tibok adlaw na lang kang nagduwa ug dili mo tabang sa mga buluhaton dinis bay. Gani. ngano kung nakaingon ka man ana ha, Remy? Kay mamaingon sa akong mga bagong miko. Nya, dili ko nalain sa usa ka bata nga magsigig lagduwa kay natural naman na sa kabata. Parehas na ako nga ganahan jud nga kanunay lang masigduwa. Nya, og usa pa, di man jud ko kapuyon magduwa. Remy, Kinsa pa nang amigo nimo imong giingon ba ha, Remy? Si Roro og si Rapi. Oh. Nadara sila o, nadara o. Nagpatong sa galon nga butanganan na tubig. Ay, Oh. Nit, wa pa di ka matuog? dali ko makatug buyat oy. Tungod sa nahitabo ka ganina. Ay, kadtong giingon ni Remy nga bag-o niyang mga amigo. Oh, matod pa niya. Naako no sila magtungtong sa galon sa gibutangan nato sa tubig. Nga wa magyud ko'y nakita uy. Ngano ikaw? Nakita magud ka sa giingon niyang iyang amigo? Ah, mao sad bitaw na akong nahibudngan. Kay ako sa buwa ko'y nakita. Ay, bisan unsa naman lagi panultian ng atong anak ko eh. Di gyud mahadlok. Maro gyud bata ah. Gihimo pang iyang kaalyado ang mga nagpuyos bundo. Og sa ato pagikuno ni Puyo ang giingon niyang bag-o niyang amigo. Unsa may buhaton tas atong anak ha, buyet? Unsa man? Eh, di na ko. Kapoy naman kumiko eh. Salbakuta. Unsay kapoy? Ha? Gati pa lang, di pa lang gani dugay nga nagduwa ta. Bitaw eh, kawik. Don't tell me nga lupikan ka sa among energy. Kapoy na lagi ko. Salbakuta. To kang kapoy. Ah, nahibaw na ko. Lain na sang duwa nga tong duwaon. Unsa naman sad bro Rafi? Let's fly in the air. Fly in the air? Huh? Kasama ko na na ako na nga di man ko kalupad. Salbakuta. Kana lang imong problema. Don't worry, my bro Rafi got you. Ha? Oh, Charan! Karon, may power ka na nga makalupad. Wow! Amazing! The best good ka, bro! Ako pa. Oh, sige na, Remy. Suwayin ang lupad. Sure ka, Rapi? Makalupad ako? Jalbakuta. Wala Suway gani! Ah, sige. Malupad ko. Ops! Ops! Ah, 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 hala, hala! Ang ako mga til! Wala magtugkad sa yuta! La, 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 ah! Ah, ala, makalupad ako! Makalupad ako! Yeah! Cool! Jalbakuta. Yay! Sige, Remy. Maglupad-lupad na ta. Sige, cute! Lupad pa! Ala, Ug ala. ambak-ambak pa tayo ninyo! La, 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 la. It's a nice beer! Misto kayo ang hangin! Jalbakuta. Sige, lupad pa, Remy. Ala, uy, uy, Rapi! Roro, kapoy naman ko si lupad! Jalbakuta. Ato ka kapoy. Una-una lang nimo. Di ba? Ganahan ka magsigilan kag duwa. Og kakapoy yun og duwa! So ayaw na ko nauna ang imong kakapoy! Imagine na na nimo kay ang tinuod kanahan paghihapon kang magduwa! Maong sipa, maglupad pa ta. Remy, lupad. Ay, ay, huwag man na lang tatiwas, Vic. Tugo na kay ko. Kanak ko. Wapa mo kapuya? Wah! Wow! Biliban ako ninyo. Ngano di mo mabatiw kakapoy? Pero ako, ah, ah, ka na kay ko. Kapoy na. Ah, Ayaw na lagi kapoy-kapoy diha! Malingaw lagi ka kay doon na tayo makauban pa sa pagduwa! Salbakuta. Bitaw. Siya, oh. Ala, ala. Ang kahoy, milihok. Hello, Remy. Ah! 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 Mitay ko kakahoy. Wanna play with me? Sige na, Remy! Unsa may ganahan nimo atong duwaon kauban ang atong bagong amigo? Ah! Salbakuta. Ah, gusto? Magdakop-dakop ta. Roro, ah, ako'y dakop nimo. Anya, ikaw migo ka, oy. Ika'y dakop ni Remy. Okay. Balik nindot tidak. Sige, sige. Dagan ako. Yeah! Kapuyin, awi. Pero di man mo nung si Kahoy o si Rapi o si Roro sa pagukod na ako. Ha? Patago ko pi, asa ko na pita. Ah, dara, dara. Asya, arog niya kong makitaan gapon. An, amag... Lego. Rabihan ni mo, hindi na kumadlok. Imo magyapon kong kitaan. Sakpan ka, Remy. Pati ang tingog ni Relax sa Roro, oy. takadali, ha? Kapoy na ka, Remy, no! Kapoy na gid si Roro, tingog ay. Ah, ako? Kapoy na ka! Kanino, Ro? Ah, sige! Aron mawain mong kakapoy! I will help to make you feel relaxed! Mayong pagpaminaw sa Lex Salbakuta. Pino Ah, Vlog. English man. Unsa may imong buhatan, Roro? Mo intermission number ko! Salbakuta. Wow, kana, kana. pa, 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 pa. Sige, lingawa mi, lingawa mi. Intermission Remy. number? Lingawa mi, Roro. Oh, intermission number! Unsa may buhaton? Kantahan ta mo! Kana, Yeah, kana. kana. Yo! Ah, may mukanta nga akong igsoan. Ha, Remy, may na mukanta. Malingaw jud ka. Paminawa lang ron. Paminawa. Sigurado jud ko. Are you ready? Ah, Yes, go sister. ala. Ikaw kahoy! Ang ang naman sa pagtanga ka niya! Sayaw ka! Oh, ako? Tayo? Oh, sayaw! Kay para nimo akong katahon! Oh, okay. Okay, ready? Music, please! Show me a thing! Show Gisayaw ang kahoy. Mayog-yog na. Hala, Oh, umisig. A tree cut, cut, around, go, around, go, go. Okay! Salbakuta! Amazing! Great job, Roro! Ha! O kahoy! Great job! Thank you! Oh, ho, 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 ho. Thank you. Thank you. Ah! Salbakuta! Maging mo kanta ang si Sir, oy! Of course! That was a smear! Thank you, kahoy! ah, Salbakuta! O, na, Remy! Ha? Na-energize na ka? Sige na! Magduwa na taong balik, Remy! eh, di, di pwede munda na tagduwa. Kapoy, nabuntag na ba ya? Mangitan ito na si nanay o si tatay. Salbakuta! Unsa ko'y pangitaon? Dili, oy! Di man gud to sila mumatagod og sayugod. O bisag makabantay pa sila nga wa ka sa ilang tupad, makasabot na sila nga duwa ka. Kay bata ka, maong duwa na sa ta. Maugid! Kahoy! Duwa na sa tao! Oh, sige. Di na lagi ko! Di na ko makikita ninyo! Dili na! Di na ko! Remy! Diyan, takot! Remy! Nayanit! Unsa ka? Kinuo ko yung taon nimo, oy Remy. Buntag na. Nagduwa gyapon ka. Anay! Di gyud kang kamao maminaw na mo tatay nimo ha, Remy? Di dire ra gud, di dire. Ay, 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 Ah, ay, dili, ay, dili, ay, dili, ay, dili. ay, May ay, pagbunalan ay, di kang bataa ka. ay, ay, Mari ay, ka! ay, Ha? ay, ay, Ha? ay, ay, Ha? Gahit yung kag oh, Remy! Ha? Mao ni angay nimo. Gusto na ba? Sakit ah! Ah! Dili ka pagod maminaw na mo god. May pagbunalan na kang bataa ka. Ah! Sakit ba ka dinis gawas nga sayo paros buntag? Huh? Ha? Ha? Sino ba? Sino ba? Sorry na, good. Sorry na, sorry na. Ay, nimo Remy. Ay, Kung sa may buhato na mong tatay nimo aron mohunong ka na ni anang kaadik nimo anang duwa. Niuno na bitaw ko. Pero, sila may ganahan. Sige duwa. Di man ganahan mo dag. Ug usa ba, sige lang kag pasangil anang imong mga amigo, amigo, amigo kuno nga imong kaduwa. Pero Remy ni kausa, wa mi nakita ni tatay nimo ni anang giingon nimong mga amigo. Wa! Ah, wa mo kita nila, Nay. Eh, na naman sila, oh. Ay, Ginoo ko nimo Remy. Awa, awa. Tungod na sa kaadik nimong duwa dong, ha? Bisan unsa nilay rason nga imong giimbento aron lang makalusot di kang bataa ka. Ambot lang jud nimo Remy eh. Dito sod sod. Sod. Magtiwas ta sa sod. Aray, Kay aray, aray. mangoto sa atong mga silingan nga makamata na lang sayos buntag tungod sa atong kasaba. Dire dire. Mari ka. Dali dire sa sod. Aray, aray, aray. Nalaigo na, igo na. Igo na siyang paghilak. Ayaw nagkaguol. Wala ko makasabot kun unsa pay kung buhato ni anang atong anak boyet. Sige lang. Istoryahan kong balik ang bata. Istoryahan, nga di man na maminaw. Di mo kita madutlan og kasaba. Bisag punalan pa, mobalik gyapon sa iyahang naandan. Nga adik kay ng bataan nagduwa. Nay, Oh. Dagway ay. nay, Za! nay. Sorry. Tuhoy ko ninyo. Wala ko tuyo ang naitapo. Sorry na. Nga nasakitan ta ka kanina buntag, nay. Promise. Dito no. Di, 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 dili to tungod kay nasuko ko nimo. Kung tinuod nga nagbasol ka sa imong gibuhat, nahala sige. Tabangi si nanay nimo sa mga buluhaton dinis bae. Yay. Ug ayaw na pagduwa. Ha? Anak, dili mi ganahang bunalan ka. Maong pasensya na sa ganako, ha? Nga wa jud ko makapugong sa akong gibati kaganina na bunalan ti ka. Kay ikaw man sad good. Sorry, Nay. Sige, ara na. Makabawi ko ninyo. Matabang na lang ko eh. Sa mga bato ng disbay, tabang na lang ko. Tabang ko limpyo. Tinuod ka nak. Tinuod ka nak, Remy. Mamayo kung mauna kay Nagpaya, tatay. padung nga oh. mga umpras nanay nimo. Ang kuan ako sad mo adtom sa ko sa basakan. Sige, Nay, tay. Ako na bahala din sa tubay. Nagbalik ninyo, limpyo na din, di ba? Oh, mura balay kag nasuko. Mura bitaw. Ay, mura lang. Promise ha, promise na ha. Ang laki. Tingog na niya. Ana na na. Mapra ko na Kim, tama lagi, wala na promise. Ana hala sige, ang mutuon na lang tanan niya buyit. Isalig na mo ni mo ning bay hari me. Oh, sige. Oh, Lagi. sige. Sige, balik na na Bahala, yun. bahala ka sa bahay, ha? Ah, tuman na ito imong gingon, ha? Nga di na ka magduwa ng adlaw, ha? Lagi tay. Salamat. Kung di ka mutabang sa pagpanglimpyo din sa bahay, mo na pag-ingnon nga wagi kay ayo, ha? Ay, lagi tay. Puya ba yun yung buhata, uy? Eh, sige lang, hapit ako man. Sigurado kayo malipay sila si nanay. O si tatay nga makakita nining among gamay sala nga limpyo na. Bogot zero! Oh, kamo na sad! Dungo na sa ta. Duwa ta! Sige na, Remy! Di na ako magigduan ninyo! Asa pa, nanglimpyo na ko, kita mo? Kumabtan ko na na nagtatay nga nagduan na sa ko, mabuna na sa kwarto. Sal, magkuta. Tuo ka man. Nilagi. Nindot kay duwa ko. Bitaw! Lingaw pa yun! Di man nalingaw ang manglimpyo! May paduwa na lang ta! Ha? Ansan man siya duwaon? Dakop-dakop gyapon. Pero dili ikaw ang hago. Ha? Kisa man? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Oh, ako! Ikaw na sad? Oh, ako! Ug ni ako'y mga kauban. Oh, ansa? Hello? Sila ang akong mga anak. One big happy family! Tara, tara, Remy. Duwa na ta. Oh, hala no. Di na ko, di na ko makigduan ninyo, di na lagi ko, kapoy na. Sige na, Remy! Baka imong gusto, di ba? Sige lang, duwa! Dali, duwa! Dali na. Duwa na ta. Dali mga anak. Sud na mo og pagdagandagan mo. Ayaw ninyo pang amuha ka ang mga gamit ha. Remy, anak. Di man dauktan nga magduwa ka. Pero, ayaw sib na ng sobra-sobra na nga pagduwa. Dapat makamausad kang mutabang sa imong mga ginikanan sa mga buluhaton dinhi sa bahay. Di kay pulos duwa lang. Asa na? Asa na? Ano nga na ninyo gibuhat? Magtuno na ako. Umutabang ko nila nanay tatay sa mga gimbuhaton. Sa bahay. Una ako magduwa. Ah, seryoso ka, Remy? Sure na, Remy! Oh, seryoso ko. Nakatag na ko presyo sa akong ginikanan. Luwi kay sila. Luwi ko nila. Wow! Sa ato pa! Nakarealize na ko sa imong gibuhat! Ugbot pa ni mong ipasabot. Na magbago na ka, Remy. Mao ba? Ah, oo. Ibutang na nako sa hustong lugar ang akong pagduwa. O gunta, kamusab. Kang isang? Oo, kamo. Nga igo naman ming nisunod nimo. Ah, ayaw ko niyo sunda. Kay sayo pa nga akong gibuhat. Ah, naghinubra na ginang sige pa na akong duwa. Hanggang nga nakalimtan na ako pagtabang sa akong ginikanan. Hala mo nakarealize na kay siya, bro, Rafi! Di na ko, Mao gyud, Roro. di na ko. Remy, anak. Di alamis nang nainin mo na. Nana sila si nanay o si tatay niabot na. Patay ko ko ini. Tago sa mo, Rapi. Sige na, Roro. Tabagin ko ninyo. Alin na mo mga tree friends. Nawa silang tanan. Pero ang katag, katag-katag diri oh. Nagpabilin. Napatay siya kong nanay inig yun. Remy? Uy, Remy? Unsa ni tabo din eh? Sa man ni? Uy, nagkatag mi ni Remy. Ug uy, may nangabuak pang basog plato. Unsa ni tabo din ha, Remy? Unsa? Ah, Abi ka magmutabang ka na namo. Og ni promise ka pa gani nga manglimpyo ka din eh, samtang may gilakaw mis nanay nimo. Pero unsa na may hinuon ni ha, Remy? Ay, wa na gyud ko makasabot ining Remy Buyet. La, pagsulti mo. Kamo yung pagsulti. Mugawas una ko kay. Di unya ko makapugo sa akong kagalingon, mahinaykan ko ning bataa. Remy, nganong imo kining gibuhat ha? sorry tay. Dili man ako naghimo ini. Oh, dili ikaw. Kun mao, kinsa? Ha? Kinsa? Tubaga ko, Remy. Ah, ah, oo tay. Ako ang nagkatag-katag ana dinhi. Ako ang nakabuak sa mga plato ug baso. Kay nagduwa man ko. Ay, kanimo, Remy. Sorry tay. Ah, ayaw ko lakad tay. Ako'y manglimpyo ini tanan. Hoy, unsa man? Nagsulti ka bas tinuod? O tay, mao, ako na'y bahala dinhi. Gawa sa una to si nanay. O balik lang unya mong taon kung mahuman ako limpios sa sala. Sorry kay tay. Oo, sige. Pero eh, last chance na nimo ha? Ayaw pabutang hantod ko, masuko ko nimo. Sige. Ariyo na ko sa nimo ug akong paulian. Nagluod to siya nimo. O tay, sorry ninyo ni nanay. Kapit ang umuman. Eh, salamat. Dalimpyo na gyud ang mga katag. Nangwagtang na. Naipos naman na ko ang mga buak. Eh, oh, Remy! Rafi, Ruru, Tabangan na lang kada mo. Na. Isa rin ni kawitik nako og malimpyo ning tanan. Mao jud. Oh, ayaw na eh. Nisaad ko ni tatay nga ako'y limpyo din eh. Happy naman niyo. Puutan man di ka, Remy. Nakarealize na ko sa akong sayop nga nabuhat, Ruru. Rafi. Oh, sorry sa din ninyo ha. Nga, naguba na ako ang inyong bundo. Sorry jud kaayo ha. Narealize na ko nga sayop din ang akong pagduwag sobra. Bakit nakarealize ka finally? Anya, biyan lang ka na mo, Remy. Mobalik na mis among Pinoyanan. Oh, inyo na kong biyaan. Nakako naman kasi mong leksyon. So walay rason nga magsamok kami ninyong mga tao dinhi sa inyong kalibutan. O sama, iuna bitong giayo nga mong bay. Mong makatanong namig puyo dito. Mao ba? Ah, sige, pero migo gyapon ta ninyo ha. Oh, sorry sab, na nagguba na ako ang inyong bahay. Sige, makaksorry, oy! Okay na lang ito. No worries! Basta sorry ha. Og kun, magkinanglan kas among tabang, naarmi diyas among bundo. Sangpit lang. Thank you ninyo. Ayo-ayo mo, nya amping. Ikaw, sab! Bye! Nyawa na sila. Ay. Mayo noon. Namipatuo sila nga munong nako sa pagduwa. Salamat na ilan akong gisabot. Yes. Ah, hapit na kumaman. Sigurado yung malipay sila si tatag nanay nga makakita nga limpyo na ang among bahay. Ah. Ay, salamat anak nga nakamatngon ra gyud ka sa sayop nimong binuhatan. Ah, sige na, sige na. Maayong Di ta manghisgot pa, pagpaminaw sa Lex Ang importante Pino nga nakato na Vlog. si Remy nga mutabang og manglimpyo na dinis bay. Salamat sa inyong pagsabot na ako, Nay. Hmm, Tay. siyempre, siyempre, love gud ka namo gud. Wa may buhaton ni tatay nimo nga makadaot nimo. Ang tanan namong gibuhat para ra gyud sa imong kaayuhan. Ingon anak ka na mo kamahal, Remy. Eh, tatay. Eh, tatay, love Nanay, you. nanay. Nanay. Mwah. Nanay, love you. Usa, duha, tulo. Hoy, di na lang magkatago mo, ha? Tago yun, ha? Upat, lima, anom! Mangita ko sa ilom. 7, 8, 9! 9 og tunga. Napo! Niyan ako! Paganda na mo! Dali, nay. Kapakon din na to ang kahoy kay wa makakita na to sa tatay. Sige, sige, sige. Dali, tana. Ah! Ah! Ya! Na, na, ay, sip! Grabe! Ha? Mayuhan ninyo, eh! Na, Pildi na ka, tay. Huwag ko pagkabantay na! Pildi na ka, tatay. O, sige na, sige na. Usa pa, usa pa. Ikaw pa gyapoy hago. Ikaw gyapoy hago. Ha? O. Uy! Ikaw gyapon. Tay, sanay. Ako gihapon? Oh. Tay, tay, sanay. Tay, Oh. di ba magluto pa ta para sa panihapon? Ha? Ay, dili. Magduwa una ta. Ay, dili, uy. Kay lingaw man day kay ni duwa. Ah. Uy, dili na, sige. Bitaw, Dili lingaw- pa. lingawan ako, eh. Kay hago to, Dili tay. lang, nay. Grabe. Di ba dili man maayo ang musobra og duha? Okay na to na. Natagbaw naman tagduha. Sigurado kang di nagyo ka, ha? Yes, tay. Okay na ko. Ang dili okay. Ang akong tiyan, Oh, ha? dili okay. Uy, mo ba? Oh. Di na, nay. Tay, magluto na ta, kay gigutom na ko. Okay! Ang butan na bata, malipay magdulap. Ang butan na bata, hinanay binangga. Og dinhi mga bata, natapos kong aso ninyo ning siminaw na nga naguluhan. Remy, Roro, Rapi, didi lang sa mga aso ni Kuya Gulyat.